guys, good morning. Dami karon sa anda. Kawan na mo si Ate Bing, guwapa ka jo. Kita guys, si Ate Bing guys, gaya ka pa ni si Buhol sa camera isang gyara sa Buhol. Asinad ko nang. Nanam ka asin. Duwa ka na. Dari ya pindari. Nasasawan? Kina siguro na. Na siguro wala Wala na utro konta. Kani? Lance. Say to my vlog. Hi, hello. One sikat light dino. Gusto out dito kati. Kayo, hindi na niyo. Ha? Kenapa yung masih dalam depon? Kerap. Ate Bing, oh, laging handa. Sige, uy. Mga ito ba ring kentang, ha? Anong nene ring? Kaya mo rin, Ering, na ering. kamay ring. Ih! Kamay ring. Iha? Ala, namalig po ang diha, tubig. Sige na lang, at nalang pang katilag na minira na. Luto, gupos. Init mo ginabaga? Napay baga. Ate Hilama, nagpasok kayo, ro? Init na sa init ba? Ako, ito pipino. Ang saunan to. Dami kami mo na to din. Ang saunan ay mali. Aram sa Ate Bing de kuan nga ni kay nawe andam dada ano kutsilyo sila nan. Ano? Karan. Bisay po mga nahiratagot ay andam. Nay ano? Hanag rin na sa tibing ingana no. Mo itong buhat sa oras Amerika tero. Suroy-suroy. Pero siya ang nag-andam dito. Si Pimpling tira kong kuan. Kanang mga Hala, ay grabe. Jadani ato lamaninggi hagos-hagos ati. sugo. Halat mo. Halata. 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 Daras buhol siya. Adi na ato. Kadidik ni. Uy, ka mo nang manguha na mo. Haba ko dahil. Ako lang man Ate Bing. Para matugla kay nganingan na Para matugla. katuningan nga magaling mo. Ha, makatulong po. Kaya magsugba ko dumi. Asa doy. Tara may daga na rin doy. Ano ka sa dagat nga lang ang mukhaon? Tubig man. Turog nas bay, di man lagi. Ay man. Kaya ugaman uga. Ang gaman dito. Uy, Highlands. Kamu ka magsug balance? Og karang na tulingan. Karas las da ko ni. Apam ni. Kanang nay, nagkuara ka apa? Apam ni, sa nagkauna ba ka? Kauna? Kana. Di ba lami? Lami di. Lami. Lami ah. Kara ko si sang busay ati. Kara ka cute. Lami. Swimsuit ni mo? Na dito doon sa kubag. Na dito, na silupin. Ah, magsiling sa. Oh, nya pagtapis lang. Buta ka rin sa Ate Bing parol. Mga na yung unang nagpadaan mo kuan package. Sa kanya nag-vlog-vlog, may siya may unang nagpadaan package. Kinaunhan. Ikaw guys. Jarang buta na dyan. Yaram ka sa Bohol, ida ba ito yung bisita? Gihagkan og mahimayaon. Ibang gakos pag ito bigwadyo nga labi. Kasi pamati. Kanang gakos nga nang panahugot. Mahimayaon pagakis. Kung gakos pag mga tabi ng utro. Namamord. Ang gakos kung sila utro na mo tayo. Sila nag-iyak si Jawa. Sila ko. Graan at reverse din. Magatas pa ko na may gutro ni mo te. Ha? Ano diri daw? Okay, sila so. Gisda. Kita mo dong labang. Hindi ko nag wagali daw panty. Tanggabi na to sa tumayag. Nandiyan ni uli basag panti. Panty ka tikor. Ngam. Salamat kayo sa mga kabuutan te. Sus Ginoo. Buutan mo pug mga buutan.
buhutan, pero kana kung di buhutan ay sus. Hindi ko butan. Panuway. Panuway pa. Sumadyan, te. Makita yung tinaguan ako. Panuway pa sumadyan. Sana all, mamords. Kira na siya. Dia magaling yun ha. Lagi bata nga mo kuan. Dapay pansit. Para man to. Hindi ko ganiya. Aw, okay. Karin taklo pwede niya kakanaan. Hindi ko na mo ha. Kaya magkinaboy, ahar taklo bre. Ay, plato mo. Gawon. Darapi din ko ano, daghang matay si Danday. Ya papoy fish. Fish isda. Fish isda. Agilaw fish gihapon. Now, fish food. Different gihapon. Common ba sila? Uy, lami ang ano eh. Different kind. Kara may lami dyan. Bawal. Lami mga dyan ang bawal. Tama na. Bawal na kada na. Lami dyan. Lami ang bawal. Lami tong kubaw. A few moments later. Ato daw, unahan na kasaon na ni. Ala kasaw. Hello. Maman. Asa malans? Asa pa makalangoy sa gatong dyan. Lami to, muntik natin.
Ang videographer karon. Ha? Pag wala pag-treatment mo ko. Mag-rimsel ka. Tikigin mo ang buhok. Ha? Tikig. Basta hindi mo si mo dagat to. Buhay rimsel. Para na mong matikig. Tikig na. Malalaman. Matikig na. Diaw lagi. Wala ka ingnan sa nag-treatment sa imong buhok nga bawal basta dagat. Ingnan magdala. Basta dagat. Bisan na. Basta dagat magdagat magdagat. Eh, kung ating dagat. Karon naman ini. Wala niya. Remembrance. Hello world. Kailan ni mo diri? Ate Inse, nag-comment si Ate Inse. Ate Inse. Oh guys, ako maligo. Ate Inse. Lara. Tingnan. Di pagbuong din si kay wala may dagat sa Manila, lagi wala makadagat sa Manila. Ako na buong nakugliw-liw dagat sa Cebu. Daw may dagat mo. Hindi naman ng dagat. Isa si para kasi Nagdani parat ka doon ni.